Ari daw mi sa hanging braids. Gawin ni. Naaway, hanging braids. Naong baboy o. Huwag kas tangkal. Huwag da kong... Papa, huwag swildo good. Ba't banana? Ayun na ipagawa si Dapat ko no, brave ka. Brave. Okay, basta mga vlog. Ugunit kita yung madagma ka, marungid na imong vlog. Sure. Ay, di kuning oy kay o. Nay, di jug ko, bahala. Sige, kailan ka sangya sa ka. Laning. Laning. Pilaray kaligo. Halaning. Halaning. Hala. Huwag siya talaw ay. Nga si tita. Na ikaw nang usaning uy, di ko. Sige lang tita kay, kung maumod ka, makakapyot, maghapon ka. La. Hinay ha. Kaya yun. Wala mabalik, gaanom ka. Sige. Sige, get tuloy ka mo ni kamera. Sige te. Hinay. Hi na lang diha. Hi na lang. Diha ka. Uy, di jud ako kaya ay. Be ako nasad. Pag mo pag sinilas uy, bahala kay mo ana mo good. Ah. Ay, nako. Wait, ew. Oh, sige, video. Sige na. Huwag ha. Uy, intaw panggunit jud kung payot yung tuda. Magic. Una. Asa? Una. Ana. Piniin mo. Ibilin lang na tong sandal. Aw gidamang RL. Abi Il. Kami ni hagdanan. Aw ikaw hanto. Aw.